Ikis ko ni nanay, kay gimingaw kong nanay. Sulong, bisag bagyo man. Umaraw, basta makapalit og suwa. Hindi kitugno kayo. Na di pasahero nga awan man. Da guys, din pinalit nga sudan guys. Mamubus man ko. Pag di ko na magatangatang. Kaya na mo kay. Basa ang sa ulan. Ay, may kapit yung sudan. O sakay sila. Dito yung sudan. Matadyak try na. Mag-sugante. Nauli, natuwa na masyante. Yan na po. Tikong-tong na ito, magtikong-tong. Grabe guwan guys, na ako ni bagyo. Gabi pa ni, wayo nang unong. Ano sabi ko? Tugnaw kayo? Mubalik pa kag biyahe, uwan man. Hindi, ko nyo eh. Ano ito dugsudan? Na di manakay. Ha? Na di manakay nga uwan Na man. may mga binagsapot. Diyan, ti kanina. Gamay raman ni biyahe. Kapabor may puno-puno. Ah, gamay ra din yung Gamay biyahe. ng biyahe. Siyempre, gitugnaw ang guban. Kaya gamay raman langoy-langoy. Hindi, dagas tamaan. Langoy-langoy ba? Hindi ko makita nagpangpang, puro gabon oh. Tugnaw kayo eh. Nagdagan sa sakyanan. Tuban pa din mga sakyanan. Hindi pa din maminurog na yung mga lipnaw. Mabasa ta kay ano sa ligid mo. Lagyan, itrapal na strapal mo pilit. Wala pa, kaligo. Nga nuwad ako nag-jacket sa imong jacket nga di mabasa. Tingnan. Mama. Unya, ang soto na niya. Nalagay ambulansya. Ano ba? Gian. Ano? Mapasgihan ng bakod. Na guys, aguan. Mingkoy, gitog na ka Mingkoy. Mingkoy. Good morning Mingkoy. Good morning. Gitog na ka? Oh, Ginoo ko, bagyo, palayo in taon. Napo dito sa pangit guys, oh, gitog na. Nabasa si pangit pa. Nabasa mong god. Dili. Ako mo nang gisprihan. Tubig yung mo kay kanon. Pero dili man basa awan ay karton. Di man basa diha. Nabasa lagi gizahang sahog. Kanina man ang gisprihan god. Agisprehan ni mo. Pangit. Tugnaw. Luya ni mo pangit oy. Agahang mga tanom guys, oh, nabusog sila sa uwan. Grabe, uwan, hitak. Diyan, pinalit ni nga kuan guys, sudan. Si mama kining kaon naman sa mama guna. Naisudan ma. Akong tagtawad mo kaon. Dani dahil bagyo sa Visayas. Hindi na ako na may istorya sa Liana na ho. Nabuong na daw sa istorya ni mo. Nabuong na yung istorya na ho. Gimingaw ra ba ko nimo yan? Ansa ko no? Siya nabuong na istorya ni Ate Limig. Nabuong na yung istorya na ho. Waday ka gimingaw na ho yan. Gimingaw ko nimo karon yan. Nagansa man si Ja. Hindi na mas may istorya sa Liana na. Kinabuong na ko na siya istorya. Ah, nag-signal ka pang paong. Hing nag-signal basta tag-uwan. Nay! Hi, Nay. I miss you, Nay. Huwan dari na. Jakit-jakit ganipog ko kay Tugnaw. Na, jakit-jakit po ko kay Tugnaw. I miss you, Nay. Ha?
Dari tas gawas kay inay magkuan signal ga pangpaong. Kamusta naman kanay? Kamusta na kanay? Gimingaw na ko nimo nay. Si tatay. Nasa man na yung gikaon? Nasa na yung gikaon? Nag-snack mo pan. At si tatay nag-snack na. Sobrang tatay. Sige lagi guwan kaya na ako ni Bagjo. Dana bitaw ko giabot og Bagjo. Muli ko mabutan na po kong Bagjo. Pareha sa una. Abutag isa kabuan. Masulubon malagig naong ni Aliana. Ang bayaran mga 2 ka buok. Masulubon nagnaong ni Aliana. Ang bayaran 2 ka buok. Mingaw na kasi mo ang mama day. Ismail sa daybe karong malipay ko mo tanaw. Ismail sa karong malipay ko mo tanaw. Kiss ni nanay be. Kiss ni nanay. Kiss ni nanay. Kiss ko ni nanay kay gimingaw kong nanay. Gitugnaw pas nanay kay jakit-jakit. Karapod na gitugnaw. Misay jong kuanay. Madyo pa mo kay naligo na. Kuha pa ko naligo kay gitugnaw. Ha? Pasko na sila. Nanay Christmas tree. Ang dakuhan Christmas tree. Ayan. I miss you yan. I love you yan. Napawang magsignal. Pangpawang magsignal. Hinay. Hi, te. Hi, te. I miss you, te. Ang ilang Christmas, te. Aga siga-siga. Gitugnaw po ka, te. Gitugnaw po ko. Gajakit-jakit. Gitugnaw. Marabit ang tugnawa. Dari po. Darapang katugnaw. Sagdi laman, okay rami dari. Hadyo naman sige kuhan, istorya. Kaya rin mo sakit mo hanggams. Ha? Message mananaos ko an messenger. Desiros tulip. Oh. Buang siguro na taga-dana ra siguro na si Jack. Wah, gijang profile picture kay Unggoy. Unggoy ang gijang kuan profile picture. Wah, gigamit ra siguro na niya ng account sa pangpanghilabot ba? Lagi pangpanghilabot ra. Guys, madyong bunta guys, umilingaw karon guys kay Uwan. Nanang si Junjun og kuan palabas. Yan dia guys, mga unta og Mr. Chip. Kan ka og kuan Mr. Chip. Samtangga. Lantaw-lantaw sa kuan TV. Na si mama na dito. Si mama na diha si Jang hidanan da tanaw-tanaw og cellphone. Sige yan, terus taas ligad-ligad. Magkuhan ko na sila ron. Mag-arsa-arsa. Hindi sila kato dito sa gym kay ngayuan. Nagatawag-tawag na lang ko dito sa bahay.
Si Aliana. Hindi na makipag-istorya na ha. Kaya nabuong na kuno siya. Sige, istorya na ha. Ipangtugnaw po sila dito. Kaya ka ng kuwan. Kuwan. Nasgiyan guys. Narasi siya na naga-arsa-arsa na isang gamit nga. Kuwan. Gamit ni Junjun sa una. Paningat ng tama. Naman nakawa pa. Natuwa pa nga si. Upat man yung pato-pato na ko. Upat sa back bin. Upat lang sa lips. Okay, gamay raman to. Ang tayo masin. Gamay. Katulo pa ni. Ano to diba? Pwede ana pa. Pwede ana. Pero mas ito ana. Oh. Kana kumbati. Wala ni pagkinsihon. Kana mga sa gym dusi raman ni. Balay man tag 3 kinsihon. Para sa lang nasti dyan. Support. Dito niya sa Lisa. Dito niya sa spinal cord ba? Pero di mo kaya hangin. Hindi, danara ka. Junjun guys, balik na po si Jag biyahe. Ito trapo din, bebe. Asa nga trapo? Maghapon din, hindi na napagtangon. Ako ito pagtangon ba? Huwag nagyapon na magkapitaligsik. Huwag nagyapon. Hindi na napagtangon sa... Sorry, tagyahe, kaya nakapalit tagpo. Punta na po. Pero kaway init kayo ba? Landong karsada. Asay, lami mamasayro, uwan init. Pariharaman, ang lami dyan masayro ka, tagang pasayro. Masayro kag init niya, masayro. Mara sayro kagulan niya, masayro ba? Ginami. Ano yung na pasayro? Ganahan tapos magbalik-balik ba? Kung ulan umaraw, diyan iya ko. Tapos pinabukasan. Dalang yan na, kahit muulan, ato na i-down. Mga pinagbabawal ng teknik. Wow, siya din yun. Mabaan. Siya nagusbat. Ali din nagunay mo ang trapal. Ako pa yun, kita ko. Ayaw ka kong tubig mo eh. Oh. Mahalag kusog lang eh. Sayang, mabasa ako lang. Timo ha. Wala ko na niluluwas. Timo ba yun? Timo, Juan. Bisa ganun sa basta kay Timo. Mubundak gyapon ng uwan pa kay tanawag langit oh. Baga gyapog dagem. Gisigyan ni mog trapo, jamo magyapon kay mabulingan. Di ang kuranan lang. Alam mo, di mo tapuling kuranan. Sige pa mong gud trapo gud oh. Oh. Ja mapisikan magyapon na. Pamantay mo do. Kita ni ginawa niya din. Ikaw ray trapo, sa trapo. Ikaw bi, nainggit ka gitrapo ta siguro trapo ron eh. Kitaw mo nga. Nasubrahan ko sa pinangga. Ito bang gusto lang kumain mo ka tricycle. Ay di ko ikaw na pupunta ko si gising-gising eh. No ring mangising-ngisi. Ay, ba mangising? Ipa-espalto na mo ang baba, hindi ka makangisi. Grabe espalto. Kita katawag ko na minakbiyari sabi. Kalimot ko dito. Asan salamin? Dito sa Ay sige kang kuag salamin ni Papa. Dito sa tanga ba? Kaya na yung mga Asa? talo ba?
Oo na lang ba, for example, guman na ito, baumanita na nung balik na sa ulo. Nakay, puro itom dari nga wa man. Ang sa likod lagi nahulog. Likod sa? Ito sa likuranan. Ay, sus. Galing mabuhat. Yagbong, mandi ay pus limbaro. Karong pizza 8 makyo sa kabulan ako sa gym. 1 month. Diyan, say alibyo. Wala, gamay. Masiksin ako. Ako na be. Dara. Nawala, tutoy mo, tutoy nawala. Tutoy ka kay talong ma, prito talong ma. Anyang gabi eh. Karon ba ako ipanyod to? Talong. Ako ipanyod to kay guman akong gym. Oh. Tutay ko. Ako muna ni mo balik sa ulo para duwa kasi. Nataligsik na pud pa. Imo man lagi nang gilukot nga muwan gihapon.